Mayang buntag Mindanao, mayang buntag Visayas, mayang buntag Luzon, mayang buntag sa tibuok kalibutan nga kanunay nagasunod ng atong programa. Matag buntag, matag gabi, diri sa Tili Radio, Radio Ronda de Esquio. No? Kung gusto ninyo nga live stream, kita ninyo sa Facebook, i-type lang ninyo ang The Word of God, Spirit and Life Ministries or sa RPN de Esquio Studio. Okay, may buntag usap sa itong mga isyon sa Bohol. Kamigin Island, Bukidnon, Misamis, Oriental, o sa itong syudad sa Cagayan de Oro City. Good morning! Adlaw karon nga, Wibis! Do, dalariyo kayo ang mga panahon. Okay, let us pray. Father, we come to your presence in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth with the power of the Holy Spirit. Father, thank you so much sa sweet sleep. Super, super sweet ang among katulogon. Super, super, super healthy ang among lawas. Super, super, super victorious ang among kinabuhi tungod kay nakaambit kami sa kahupnganan sa punuan. You are the vine, we are the branches. Talan nga nag-aplo sa among kalawasan galing sa puno. Salamat, Father. Sana hinting yung mag-iimpad sa mga lagad aron pagbunggag sa mga yugo, mga problema, mga sakit, kagubot, kaguliang, kamatay. Nga gisabod ni Satanas sa kahanginan. Salamat, Lord, ng buhat ni Satan, demons, evil spirit, witchcraft. Kamatayon o espiritu sa mga diliingon nato, mga puling angels, I will destroy you in the name of Jesus. Mga espiritu diha sa kawanangan nga magabagbag sa among satellite, bungkago na ko in the name of Jesus. Tanang buhat sa kangkangit-ngit. Salamat, Lord, nga ang demonyo dili makakontrol in our leaders, in our government, ang mga dautan nga buhat sa among gobyerno, mga leaders nangayagyag, labi ning mga doctor, Lord. Salamat, Lord, that they will reap what they sow. Ug salamat sa mensahe nga haumog tukma nga gikinahanglan sa mga katawhan. Salamat sa anointing nga matag pulong mugawas ang baba, there's another life, in Jesus' name. Amen. Okay, padayong ta. Padayong ta sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Man shall not live by bread alone. So we need to feed our spirit every day. Every hour. Okay, pakanon maginatul atong spirit. Ingon nga pakanon po na ito ang atong physical body. No, our body, our soul, kining atong soul and body fit in kini, haom kini sa pagkikontak sa physical things, mga material things, kining atong soul and body. Our spirit contact mental things, spiritual things. Mana, makasabot kita ani kay hindi ta kasabot na daghan ra man nag muskitirog tambla karong panahona tungod kay didto man sila midangop sa tao, sa doktor. Mao gyud na gitudlo sa unang panahon sa himugso ta. We are slaves by the works of the devil. No? Ang gamiton sa yawa, kini magyong five senses. Whether you like or not. Kaya ang prinsipyo sa Dios, the just shall live by faith, not by sight. So, atong tiwason ang atong topic, your word, no, hidden in my heart, so that I will not sin, no, I will not commit sin. So, atong tiwason eh, kay padayong punta sa laing mga topic na atong isigutan. No, may maguling tiwason na to kay nindot atong kinabuhi. No? Muna ang hinunglan sa mga apostolis ni Jesus na miya tungod kay wakasamot. Muna lang ang mga Kristohanon nga nga miya sa pagpangalagad kay wakasamot. Kay kung nakasabot pa, ang yawa ay mamiya.
ang yawa rin mabakslide, ma-discourage. Pero kung nakabalo ka, never discourage. No? Di yun maluya. Always victorious. Always enjoy to serve the living God. Kay tinuod man ginang Dios nga itong gilangaran. Totoong totoo. Lalong maginhaw ating buhay. O, abi ni mamugod. Ang mga leader sa simbahan halos na poison. Because we will atong gi-mix ang pulong with science. Mugi na ang teaching ka ni Adto Ingson. Di ko makalimot. Gani ang yawa, nakita sa yawa nga di na magyud mapugngan nga ang mga tao mubasa na magyud Bible. Muna nga ang yawa naghimo siya kaugalingon niyang doktrina. Anong gitawag og pagtulunan ba? No? Muna ang tao niya ila lang gi-consider nga ang pulong sa science sama sa pulong sa Dios. Gani ila pang birahon ang word nga mo musumita sa pamaagi sa science, that is kulto. Muna ang Kristohanon, ang ginulit malipay. Dili pwede nga ang pulong ni mo imong i-mix sa science. Ang pulong si Dios naging nga di mo dugangan, di mo kulangan. Wala. Mabitaw nga nung hindi kamatay sa mga tao nga gipang krimit, nang matay. Sa Lord, namatay ko sakit, Lord. Nang alagad man ko ni mo, Lord. Nga nung namatay mo ko sakit, Lord. Imo man ang sayop. Kisa may nagsulti ni muna kung ato ka sa doktor. Nagingon ba ko sa Biblia? Ah, nagingon ba ko sa kumpulong? Ayaw, pagbuko-buko na. Ha? Mauna ka sa garan ng mga tao na matay na ako. Amigo, dagan ako na naghingon nga sus may pagkuhan ako gidala sa hospital. Oh, nabagay tayo igsoon na to na engineer. So, kay giingnan siya sa doktor nga ang iyang lawas na yung mga batay bato. Mga hiwa-hiwa yung tao ng iyang tiyan. Huwag may bato. No, balas man niya eh. Muna igsoon. Sobra na itong pagtuo. Kinigong yawa. Muna yung magbugna o sakit. Babation ka. Gamito niya ng five senses. Anong gamot to? Sugad ba sinugdanan? Ang unang nailad ni Satanas ang atong ginikanan si Adan og si Eva. Ha? Tungod kay nakita ni Eva ang bunga. Ha? Eve, tingnan mo, malambot. Mabango-bango. Ha? Amuyin mo, mabungo. Ha? Tikman mo, ang sarap. Ano yung sabi ni Eva? Hindi may kakain dyan. Bawal yun. Sabi ng Panginoong Diyos. Sa hindi, kasi alam ng Panginoong Diyos nga kumain kayo dito sa prutas, maging Panginoong Diyos kayo, ha? Maging God. Nako, nako, nako. Ngayon ang tao, naabalay the best nga gitago sa Ginoo. Ha? Naabalay ay pinaka the best. Hadlok ang Diyos nga may sama kami kaniya. So, gikaon. Unsay na itabo, dito naputol ang relasyon sa Diyos ug sa tao. Muna nga ang tao na himong tinunglo. No? Wa man natipigi ang isulti sa pulong sa Dios. Giingnan si Adan, magkakaon kamo sa kahoy sa tanaman sa Garden of Eden. In the midst of the garden, dunay kahoy nga nagdala sa kaibalog daotan. Ayaw pagkaon. Mura na ibutang gihangyo sa Dios. No? Dahil gawin ulo ng tao, no? May kaon. Di, unsay na itabo. Perting kalapaita ilang kinabuhi. Ang iyang mga anak nagunay patay. Why? Because the nature of Satan na impart na sa tao. Muna si Adan wala na maglakat sa walk by faith. Naglakat na si Adan sa five senses. Dito nagsugod nga gi-educate ni Adan ang iyang five senses. Makakita sa hero nga mingisi, mahalok na sila. No? Dito nagsugod igsoon.
ang espiritu ni Satanas na impart na sa tao muna ingon ang Roma 3:23 ang tanan na kasala og nakabsan sa himaya sa Dios. Muna nga ang Dios in order to protect sa mga tao nga gibuhat sa Dios gani si Abel gipatay ni Cain. Tungod kay nakita sa yawa nga kini si Abel ha magmatinud anon mga lagad gyapon sa Dios ako ning patyon. Muna ang buhat sa yawa sukad sa sinugdanan sa diha nakasala si Adan ang buhat sa yawa pagpatay. Patyon niya ang mga tao nga moalagad sa Dios. No? Muna nga ang Dios naghimo siya og covenant kasabutan with Abraham in order nga ang kaliwat ni Abraham dili mapatay ni Satanas kun sila mutuman sa kasabutan. Pero palpak lang gihapon. Naghatag sa 10 commandments, palpak lang gihapon. Iyang gihatag ang iyang bugtong anak. Muna ni. Nga si bisan kinsa nga mutuo kang Kristo dili malaglag kun dili may kinabuhing way katapusan. Muna ni karon igsoon. Gilukat na ta ni Kristo gikan sa tunglo sa kamatayon, tunglo sa mga kapobrehon kalisod. Muna ang realidad, galing kay wa man magtuo, wa man ta magbasa. Naulipon ta ta, sudlo sa science. Ang atong mag-eskwela, science, purely science. So kung ma-poison ka sa science, di na ka matuog Diyos. Bito ka pero 50-50 lang. O sa haywa, yun. Muna yung itabo sa USA. No? Ang science, bakuna, gani. Muna ni karon ang resulta sa mga bakuna. Kato mga taong gibakunahan, may react na. No? May react na. Eh, naman gina-depicto video yung like or... Kay, sumala sa ako nabasaan sa kabantugan ng science. Sila lago nag-study-study, anak. Nga kanyang sakit, spirit man niya siya. Nga kung di ka magtuon, kung naging ni Jesus, man shall not live by bread alone. Ang atong espiritu, no? Ang atong espiritu willing to study the Word of God. Willing to eat the Word of God. Pero kaya hindi man ka makaon, hindi ka kasabot. Kaya patay mo rin mong espiritu. Kung patay ka lang atong espiritu, so hindi ka ganang basa sa Bible. Hindi mo ka kasabot sa Bible. You will not understand the Word without the Holy Spirit dwelling in you. Well, you can memorize the Bible from Genesis to Revelation, pero masakit nun. Sama ko ni dating daan, bright guy, pero masakit nun siya, daghang sakit. Ang ano masakit nun siya? Because he educated their mind through the Bible. Maugugya po ni mga pastor. No? That is wrong. Kaya nagingon ni Jesus, man shall not live by bread alone. Mayingon si Peter nga, tingwa ang piyol nga gatas mo ang pulong sa Diyos aron mutubo kani gisagulan man mo na hisabo nga ama Kristohanon pati yung luuya no pero di gyapon kay naay mga tawo nga gipadayagan sa Diyos o daghan man kasabot ani gyud nakabalo man ko no daghan kasabot pero ang ubali kasabot muna nga ang importante sa tong kinabuhi papuy-on nato. Muna gingon sa Colossians 3:16, let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom, teaching and admonishing one another in psalms, no, and hymns and spiritual songs, singing with grace in your heart to the Lord. Muna. Papuyon. Tuguti nga ang pulong ni Kristo mupuyo sa imo ha nga malagayaon uban ang tanang kaalam sa pagtudlo. See? Muna importante sa itong kinabuhi. Papuyon nga malagayaon kay inigawas ana espada. Inigawas imong ba
espada. Mugawas imong baba espada nga mo'y mupatay sa tanang klaseng mga sakit, mo'y mupatay sa buhat sa yawa, mo'y mutiklo sa mga demonyo sa dihang mugawas sa imong baba. Muna giingon sa Proverbs 18:21, kinabuhi kamatayon anay gahom sa imong dila, gawato nimo ang sambutanan sa imong gipamulong. Ha? Mala. Sayang manggod kayo. Di ta magingon nga dato ta kay ingnon tag hambugiro. Ang yawa mo'y nagtuluan na. Ang mga lido gituluan sa yawa. Kaya nahimalugod ang yawa nga kung mo kanpis ka confusion brain's position. Imagine sa Roma chapter 10 verse 9 na kung isugid ni mo si Jesus Ginoo o mutuo ka nga siya na banhaw gikan sa mga minatay, mamaluwas ka. Pinaagi si mong pagsugid. Mala! Muna importante nga masayod yun ta. Muna nga di ta magpataka-taka og sugid. Imo pang gitibigan ang pulong, uy, ang pulong nagingon nga, doon ay gahom akong dila. Matod pa ni James ang atong dila sama sa kalayo, sama sa palito nga makasunog sa tibuok lasang. Muna ang dili ta magpataka-taka og sugid, sulti. No? So ang atong conclusion diri, nga ang atong mensahe, you word have hidden in my heart. No? Ang atong conclusion, dilima nang mingo si Jesus sa John 14:33, Jesus answered and said to him, if anyone loves me, he will keep my word. My Father will love him and we will come to him and make our home with him. Pagkaninduta, iyakang balay. Mupuyo. Matod pa niya. You will keep my word. Ang akong amahan, mahigugma ka niya. O kami, muanha o mupuyo. Magpuyo uban ka niya. So, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, nagpuyo niya mo, o niya masakiton, kada kong binuang. Wa lang kasabot. Sa kanang imong pagtudlo pa sa kaslam, kulto na, kagiliteral ni mo na, oy. Kanya, basahan ta ko Biblia, nga literal, nga gisultian ni Jesus ang kahoy, nga, dito magkalaya lagi. Sa Mateo, instant nga nahitlaya. Sa Lucas, wala dito malaya. Pagkabuntag na nalaya ang kahoy nga, ingon si Peter, Lord, ang kahoy nga imong gitunglo na laya. No, naatay mga pagsulti nga dili instant pero wala nagapamuhat ng Diyos. Mamala. Ang ato lang gikinahanglan is only believe. Muna gingon diha sa John 14:24, he who does not love me does not keep my words. And the word which you hear is not mine, but the Father's who sent me. Tanawara. Siya nga wala mahigugma, kanako dili magabantay sa akong mga pulong. O ang pulong nga inyong nadungog, dili ako ah, kaugalingon, apan. But the Father who sent me, apan ang pulong, apan ang Papa, o akong amahan nga mo'y nagpadala kaniya. Dili iyang kaugalingon ni pulong ni Jesus. Muna kung nahigugma ta ni Jesus, samara nga nahigugma ka sa Ginoo, sa amahan. Kaya ang gisulti ni Jesus galing sa kanyang Papa, sa kanyang Ama. Hindi siya nagsabi sa kanyang sarili. Kung totoong nagmahal tayo sa Panginoong Hesus sa Samara, nahigugma sa amahan. Kaya ang nahigugma sa anak, Samara nga nahigugma sa anak, sa amahan. Ningon ka nito o ka sa amahan, Jehovah, niya di ka muto sa anak, palpak imong kinabuhi. Palpak. Tusoy. Mana? So, kung nahigugma ta, sa Diyos, atong tipigan, atong bantayan, ang iyang mga pulong, taguan nato sa atong kasing-kasing, aron di ta kasala. Right. Muna ang gibuhat ni David o Satanan diha sa Bible. No, ang pulong manggud, mo'y pod may kalipay nato. Di ba, sultian ka? Makadungog kang may balita, malipay kay ka na
Pero'y salamat tayo. Malibay ka? Muna ang kinabuhi ni Jeremiah, super kay kalipay. Imagine ang iyang pag-ambog ito bag sa Diyos. Na nakita niya ang pulong sa Diyos, iyang gikaon. Og misamot siya kalipay. Inuod, kinig yung pulong sa Diyos muna yung makahatag na ito, joy. Mga magyod. No? Minaw ka sa pulong sa tao, madiskurahi ka. Dapat madiskurahi ka because the word of man is like a grass sa magaroon. Bisan lang kung silang gisulti. Wa magkasinabot ang mga doktor, ingon ang doktor sa, ang presidente sa mga doktor sa Pilipinas, mantay na nga, ayun yung hadlokan ni mga tao. Ha? Yung mga critical ng sakit nga Delta virus, bayra lang ka kung mamatay ka sa yawa. No? But yung mga tao. Inood, mandaghan mo, ang uban masuko sa ako kay kulto kuno ko, o oh, nabalay sa Bible, magsakit ako ng doktor. Kamu'y kulto. Kung magpalalong, kung tudlo, ani, wag. Magkasabot lang mini, kamu ani ini kon tinuod ba mo nga nabaptize sa Holy Spirit? Kung yun yung pray in the Spirit. Pangunta ng Holy Spirit, pangunta ng Ginoo. Kulto ba niya kung gipatunod pagtuon? Kaling kay, wag mo mag-pray in the spiritual realm. Wag mo mag-ambo, mangunta na si Ginoo. Right? Oh, kung nangunta na pa mo si Ginoo, iskwila gin mo. Sultian gin mo sa Ginoo nga. Iskwila mo kang sa akong alagad, Alfred Kaslam. Kay siya nagtudlo kanyo sa kinuod. Kay kasagaran sa mga leaders sa simbahan, balance. Ha? Apin mo ni mga balance ng teaching, pakuuton yung ka. Pugsun kag hatag. No? Mo na kasagaran sa mga leader. Apin mo. Istorya ang Ginoo. God will speak to your spirit through His word. Oh. Ako sa una di ko gatuo. Maglisod magutagtuan ng Bible kay imagine. Tinuod ba kani? Ah, maglisod ka maglawat anak kay giluan na sa yawa ang imong utok. Muna. Oh, di tanawa, natuman yun ang akong desire, ang akong mga pag-ampong nga muabot unta, Lord, nga dunay sakit nga dili, yun maayon sa doktor, kay ang mga tao, Lord, naalagis doktor, kadalihok tambal, kadalihok doktor, kadalihok hospital. So, tinuod yun ang akong naas kong heart. Sa una pa, nga nagwalip ako sa TV, TV pa ko ato, sa channel 17. Gani, nasuko na ako ang mga pastor. Kaya mingong ko nga, Lord, muabot punta ng SARS. Diri sa Cagayan. Aron sila mahibalo nga ikaw lamang ang pinagadabres nga mananambal. Wa man na muabot. Karoon, niabot na yun. Labaw pa sa SARS. No, SAR. Niabot na. Ala, kamo diha nga mga religious, mga pagtulon, ano naman kung may grupo. Iso mga itamawali, mahay ka itamawali. Nga karoon, ala. Ala, hadlok mo dili. Hadlok, kaya di man tinuod ang imong pagtudlo. Mas milabaw ang gitudlo sa doktor. Kita mo kaon ng humba. Basin ugma, itudlo na ko about pagkaon. Ha? Aron ka mo mahibalo. Asa may tuhoan na to ang pulong ni Jesus o pulong sa doktor. Muna yung nakadaot na to. No? Muna wata kasabot. Kaya kung nakasabot pa ta, magkaingunta nga, hayahay, huwag problema, huwag sakit, much money. Kung saan nga daghang tagkwarta, naarala sa Bible, obedience lang ang gikinahanglan. Obedience is better than sacrifice. Ang uban, sacrifice sa kataghatang, pero ang resulta, puso ilang hapon. No? Alimalipay nyo na lang sacrifice. No? Kinanan, obedience is the most important in our life. Malipay ang Diyos nga maubita siyang pulong. Kaling kay atong time, miabot naman. Muna, ang sikrito, imong tipigan ang pulong nga imong nasabtan. Imo gining pamalandungon. No, ako sa una, kanuna ginakong ipamalandong ka ng siyang punuan, ako ang sanga. Kukuna ang punuan. Sige na kukuna huna, sige kong pamalandong ang word ni Jesus. I am the vine, you are the branches. So, kanunay na ko lang gitutukan, hantod nga ni privilege sa kong kasing-kasing, nga ang punuan, way sakit,
Walay sakit ang sanga. Ang punuan gamahanan ang sanga gamhanan. Mo man ang realidad galing kay di man atataga ag panahon pagpamalandong. No? Mo bitaw usa ka powerful kining mamalandong. Gabi ka gamhanan kining mamalandong ka. Tanawa ang mga babae nga namalandong sa ilang uyab nga ikaw regyo akong higugmaon. Nabulos. Nabulos. Kuyaw kining pagpamalandong. Labi na kung mamalandong ka sa pulong sa Dios. Maghatag kinabuhi. Okay, kay may ambot na itong timing soon. Mag-aampo na ta. Nindot, hayahay! Sa diha nga ang pulong sa Dios. May prevail na sa itong kasing-kasing. Ang ni-prevail sa mga tao sa kalibutan ng pulong man science ay muskitiro, good mo. Di naman tayo muskitiro, tablag kay krimit naman. Pero atong gibasa sa Amos, ha? Kining ikrimit ka, suko Ginoo. Dili gusto sa Dios nga ikrimit ang imong mga bukog. Ang Bible nagaingon. Mo na, wa man tagabasa og Bible di. Ayahay kay ka ang pinakasakit igsoon ko ni hulog ka sa impierno. Kay human sa kamatayon ng pagkukom. It is appointed unto men once to die and after this judgment. Wala na chance nga makapanghinulsol ka kung patay ka na. Mientras buhi pa ka, doon na ba kay chance nga mangayog pa sa'yo. Because God always forgive us. Whatever nga na-commit ni mga high treason, God always forgive us. Okay, let us pray. Kung mga doon ay gibati sa iyong lawas, ilihan sa iyong kamot sa gibati sa iyong lawas. Ang ba nag-anamit na nga ayaw, nagtiksa ka pa sa'yo, naghawid na sa radyo. Okay, let us pray, Father. Salamat sa iyong mga pulong nga among nasabtan, Lord. Salamat, Father, that your word prevail in the heart of your sons and daughters. O salamat, Father God, na kanunay ka nagapaminaw sa mga pag-ampo. Nakita ni mo, Lord, nga doon ay mga anak ni mo, Lord, nga gikulata sa yawa, giadubo sa yawa. Satan, demons, evil spirit, witchcraft, pandemic, COVID-19, Delta Byron, I command you to leave that body right now. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Go back to the abyss. Wala mo'y katungon ninang lawas, ha? That is the temple of God. And those who destroy the temple of God, God will destroy him because the temple of God is holy. O salamat sa complete healing, Father. Pinaagi si mo mga labod. Huwag salamat sa imdugo nagatamon kanila, sa iyong warrior angel nga nagakural kanila, nga bisan asa sila karon magtrabaho, magnegosyo, mubiyahe, safety ng kinamuhi. Lord, salamat sa imong mga anak nga imong gigamit nga nagasuporta sa pag-ampo, nagasuporta nining programa nga kabahin sila, Lord, sa pag-reach out of billion souls. Salamat nga sa dili pa ka mubalik, Lord Jesus, billion souls. Nga imong ipadala sa Word of God, Spirit and Life, diha kang Pastor Alfred Kaslam. Aron sila matudluan, ma-equip nga imong pulong labaw kabililon kay sa piyon nga Bulawan. Tanang dungog himaya, diha lamang kanimo, Father God. In Jesus' name we pray. Amen. Ikson,